Pulis ang suspect sa pagpatay sa usa ka lalaki nga gisunod sa maleta. Ang biktima nailhana. Pulis nga samaran sa shootout sa buy-bust operation, luwas na sa peligro. Samaran nga suspect, ipasakaan og kaso. Tigpatanto nga naningilog utang, ipusil, patay. Korte nihukom nga wala kini jurisdiction sa pagsulbad kung kinsa nila ni Cañete o Bacartos ang mangulo sa Talisay City College. Mga pulis di surprise drug test. Naku, wala mo to nga. Mayong atong sugpo ka Bisaya. Ano ang labing labas ka mga balita atod kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Balilog Jr. Ihatod namo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Ug mga adlaw, hingpit ng bayran sa DSWD ang ilang bayranan sa Dimuray sa American President Lines. Kini alang sa 22 ka mga container vans nga gisudlan sa mga hinabang nga bugas nga gi-donate gikan sa nasod sa Algeria. Matod pa ni DSWD Assistant Regional Director Marshall Fernandez, ilang giandam karong adlaw ang cheque nga nagkantidad og 665,688 pesos. Nabayran na usab ang Yangming Marine Transport Corporation of 5,760,000 pesos alang sa 153 ka container vans. Ang import permit nga ilang gipaabot katong Enero niabot pagka Pebrero 24. Nalangay usab ang pag-release sa kwarta nga ilang gibayad. Nang hinaot si Fernandez nga sa sunod dili na kuti-kutihon ang DSWD sa pagdawat og mga hinabang gikan sa gawa sa nasod aron maapod-apod dayon ni. Tungkol ka naglimurahan na lagi, ni Requestig para sa Manila, hindi mo ito kasong funding rate. Depende sa misamang funding sa Pio. Padalhan ka may kwarta. Ay, yun anak. Sulagay. Sige, salamat. Plus, tuloy, gawaan. Ang importante na isip na mo ulit, ha? Asosasyon sa mga pribadong ospital maningil sa full payment sa bayranan sa ospital o mga miyembro sa PhilHealth magpa-refund. Gumikan sa mga hulga, mupatawag ang pango sa Health Committee sa Dakbayan sa Subo o usa ka meeting uban sa mga hospital na sakop sa mga asosasyon. Leslie Caminado Vestil, Suginlibi. Chairman sa Committee on Health sa City Council sa Dakbayan sa Subo, mupatawag og meeting uban sa mga lokal nga sakop sa PIAF kon Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated. Ang mga pribadong hospital nagplano nga pabayro na og full payment sa hospital bills, ang mga PhilHealth members ug ang mga pasyente na ang mga og refund ngadto sa PhilHealth. Matod ni Konsehal Lea Hapson, makaluluoy ang mga pasyente sa hospital, hilabi na niadtong walay gigahin nga kwarta alang sa pagkasakit. Dili siguro kay 100-300 ang maapektaran ana, siguro tanan gyud siguro maapektahan, lisod gyud ka ay tanan. Atong ma-win-win solution ba or unsay angay natong mabuhat nga dili kay maapektahan ang mga katawan. Ang PIAF may reklamo nga dugay silang bayaran sa PhilHealth ug apektado ang operasyon sa ilang mga hospital. Moabot og tag-unom ka buwan usa sila bayaran sa PhilHealth. Ang lokal nga buhatan sa PhilHealth may angkon nga nakasinati sila og kalangay sa ilang pagbayad sa mga hospital sukad niadtong buwan sa Abril. Ang hinungdan mao ang pagpatuman nila sa bagong sistema. Una, because of the new system, mahingay gyud ta and facilities. But right now, wala man tayo na-receive na feedback sa local lang, no? Na po nga mga kanang facilities regarding the matter. Usa sa mga sakop sa PIAF ang Cebu Doctors University Hospital. Matod sa administrator ni ini nga wala pa sila makadawat og mga kasayuran sa pagpatuman ni ini gikan sa PIAF. Matod ni Engineer Oscar Tuason, ila pang sutaon kung unsa ang anaa sa direktiba say gayon nga ila kining madawat gikan sa PIAF. I don't know. I have yet to come across the directive or recommendation, and then we'll go from there. We will see what's implied. But we offer our services. We assist them in terms of direct filing with the PhilHealth. Leslie Caminado Vestil, News 5. 40 ka mga intelligence police, non-commissioned officers sa mga police station sa kalungsuran ug dakbayan sa lalawigan sa Subo, gipaubos sa kinalit nga drug test kaganinang buntag. Samtang mag-utubang og investigasyon ang napo ka pulis nga wala manunga kaganina. Andrea Patenia, Suginlimi.
Gipatambong sa ilang quarterly Provincial Police Intelligence Coordinating Committee Conference ang mga sakop sa Intelligence Police Non-Commissioned Officers sa kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo, dihang gipasud sila sa buhatan sa Provincial Intelligence Branch o gitrangkahan. Lima-lima silang gipagawas aron sa paghatag sa ilang urine sample. May kay bago rin nga, drug-test din. Mo idea. Ang nasa mensahe ini is Provincial Police Intelligence Conference. Pero uyon ka ni Sir Gipo. Maya na kay pero bawag din sa kasi TV ni. Ikaw? Siguradong wala. Nalipay si PID Chief Rodolfo Albutra sa resulta kay way nagpositibo sa drug test. Apan adunay na po kanila nga mi absent, mao nga iyang pasumitihon og explanation. They will be subjected for examination. They will be made to explain the reason why they are absent, and if their reasons will not justify their absence, then we'll proceed with the conduct of investigation. Gipaybaw ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guilyamak, kadugay na nilang gisugdan ang random drug testing sa mga police stations, ug gani adunay usa ka pulis nga nagpositibo sa isla sa Bantayan ni atong Pebrero, apan gihuwat pa ang resulta sa confirmatory test. Mato ni Guilyamak, padayon silang nakadawat og mga taho kabahin sa mga pulis nga drug users, mao nga magpadayon ang ilang random drug test tibuok tuig. Actually, we have several reports through text messages, but we need confirmation man good, no? Kinahanglan yun nga ang surprise drug test yun. Andrea Patania, News 5. Korte ni hukom nga wala kini jurisdiction sa pagsulbad kung kinsa ang angayan nga mangu sa Talisay City College. Duha na lang kasimana magsugod na ang klase ug wa pagyapon masulbad kung kinsa gyud ang presidente. King Perez, Sugin News. Gibasura ni Judge Estela Almacinco sa Cebu City RTC Branch 12 ang gisangat ni Talisay City College OIC Richel Bacaltos nga co-waranto with prayers for preliminary prohibitory and mandatory injunction batok ang Dr. Paulos Cañete ug Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes. Matod sa desisyon ni RTC Judge Estela Almacinco, gidismiss niya ang petisyon tungod kay walay jurisdiction ng korte ug ang kapakyas ni Bacaltos sa pag-exhaust sa tanan nga administrative remedies. Matod sa korte, ang Civil Service Commission ang adunay bugtong nga jurisdiction sa maong kaso, isip po sa government-owned and controlled corporation institution. Walay hukom ang korte kung kinsa kanila ang mahimong presidente sa Talisay City College. Ano gid na ang pasabot ana kuan gyud ako gyud mo lingkod na sa OIC. Kunya ang pag-appoint nako ni mayor legal na. Dili pa kay wala pa man mahuman ang kaso gyud. So kato bitaw i-deny ang ilang motion to dismiss, motion to dismiss, wala man ginang hilabot kay wala pa man mahuman. Tunan pa ni Bacaltos kung maapila ba siya sa desisyon sa korte o modangop sa Civil Service Commission. Bisan wala pa masulbad kung kinsa gyud nilang duha mangulo sa eskwelahan, si Cañete nagplano na nga ipahunong ang enrollment ni Bacaltos. Dili, ang katong nag-enroll nila ato tong dawaton gyapon. Anyway, we will not consider it as illegal, but instead we will ask the students to transfer their amo. Consider lang pud sa ato kay daghan ra bang atong estudyante nga di anato kanya kung panalitan og unsa gyud decision sa civil service or whatever option that we are going to have, we will properly turn over to him. King Perez, News 5. Memorandum of Agreement gipirmahan tali sa Cebu Provincial Police Office ug sa Information Communication Technology Office kun ICTO sa Department of Science and Technology kaganihang buntag. Kini alang sa pagtaod og fiber optic connection sa buhatan sa CTPO nga mokonektar na unya sa uban pang government offices sa Sugbo, municipal ug city halls ug mga police stations ubos sa flagship project nga I-Gov Philippines. Tumong sa maong proyekto, mao ang paghatag og masayong pamaagi sa komunikasyon sa mga ahensya sa gobyerno, lakip na ang paghatag kanila og mas paspas nga internet access. Sa tipok nasod ang Manila og Cebu mo'y pilot areas sa pagsugod sa maong proyekto. Advantage niya will be probably going to be more secure and it will be fast. And part of this connectivity, of course, will be internet connection. I think ang delivery siguro sa services sa kapulisan mas fast track siguro in terms of communication, especially nga makita ninyo ang area of jurisdiction sa Cebu Police, dako ka.